Nice. Auditor's office. Asa yung butang? Kuan, busing. Ikuha, kanang kuan. Butanganan. Asa ko picture na ta dito sa butang picture sa ta. Ayaw sa ikaw na boss, inaubos. Sing, kalau lu sing, kita mau bukton mo sing. Julia. Ati og minahal kong matalom nun. Today is Friday, nga mangid mga angels guys. Buseng sa ni buseng. Angels guys. Buseng. Buseng asa ni pagitaon. Municipality apa ta? Asa ano? Asa yung number? Kani? 2310 Amal na. 10510. 15. Ay maliit man eh. Ato ka na eh. Dili mga buseng. Umuna. Sure ba? Oh. 510 man lagi dire. 510. Ato ba na eh? 508 man dire. Ha? 508. Nawe 60. Nabilong na sila. Nabilong ilang wala. Hapit na mo no. Unsa mo? Pag ulit internet ay pagkuha pa. Unsa mo ang adlaw mo human? Day. Esperanza. Aga mo day. Ag nasyonal. Ina pa may ka-adlaw sir. Lagi kay mingo na mong kuan. Tamad to sa audit ko. Lagi tag aircon ni buseng giway ikang ba? Pohon. Kau. Dahil ko mga papel. Bawas.